Sumuntag mahigala si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan gipotol. Mura man tong tigul kuan tagulilong jol. Nang insert dayon ba? Pastilan ng computer mahigala. Di nimo masulti kanusa mo ba? Musikan. Maadjong buntag mahigala tibok kalibutan maadjong buntag. Karon buntag ang mahigala. Sige naman ko kakitag mga pasyente ba nga ratsadahan og antibiotic uno at tagpila tag unom tag lima ka tabletas para lang sa ubo. Santa Cruz Digos na unsa naman taon mo uy. Ha? Nga ang tabletas ihatag ay grabe. Unya ubo di makuha tag isa ka bulan, tag duha ka bulan. Na unsa naman taon na oy. Ha? Dili man na ingon nga ingana kalisod ang ubo nga higala. Sa tinuod kung inyo lang yung maski kamo, maski dili mo doktor, maski kamo ba maka-analyze mo kung asa gikan ang ubo kay ang ubo mahigala dili biyan nagikan sa baga lang. Ha? Ang sources sa pag-ubo ninyo daghan gikan sa ilong, gikan sa baba, gikan sa inyong tutunlan, gikan sa inyong tonsil, gikan sa inyong bronchus, tung agianan sa hangin ug pati sa baga. Kadaghanan man gud sa inyo muubo gamay ang ini pasangin nila na baga basigi TB na basin nagi unsa ba ni kanang agibarang mao lagi na may gala nga di matunong ang tambal asa ba maski kay inyong doktor pag ubo tuwa na stethoscope dayon wala nagkuha sa history na wala nagkuha sa history kung kanusaan nagaubo unsang orasa nagaubo nga unsay gibuhat o unsa bay kabilinggan sa pasyente nga maghutoy gyud siya. Mao na siya may gala nga kung di nimo kuhaon ng history gyud sa ubo, mutana mo nga dok, kabalo day mo tan-aw grilo imong ubo, among ubo ro nga pati man oras mangutana ka. Sa tinuod may gala ba? Ang timing sa pag-ubo, o kanusa siya mong sugod og ubo, mao na gyud makita ninyo kung asa gikan ang ubo. Karon pa man siguro mo kadungog ana nung ang ubo day mo tanaw sa grilo bago sa mo ubo. Mao lagi na may gala kung di lagi kuhaon ng history, dili gyud makuha ang unsay asa gagagikan ang ubo. Kuhaon ninyo sa inyong utok nga ang ubo gikan sa baga lang, dili. Mga manang kuhaan na sa inyong utok kay kadaghanan sa inyo karon dili na TB. Sa unang panahon mga 1960s, 1970s, kung ubuhon ka TB, kung ubuhon ka pneumonia, kada dayon ba? Kada dayon hunaw-naon sa doktor. Karon dili na tungod ni sa kay ang atong environment ba? Muinit, bubugnaw, unya so sa inyong balay naka-aircon mo, disgrasya ba? Daghang kay sources, anong mag-ubo ka? So, ilista. Okay. Kung ang inyong ubo may gala, number one, ilista na yun. Kay, hindi ito palpak ba? Mas astig pa mo doktor kung ang doktor nimo hangtod lang mo stethoscope, ginawag lang o wala. Palpak. Ay, ito, salamat sa seedlings gikan Australia. Naminaw naman yung ka. Diretso na ko pasalamat sa imo. Ako na to itanom sa butangan na ko tog mga ako amigo ni mahigala sa Australia. Padala gyud siya kaning seedlings kina ko nagustuhan nga kahoy dito nga violet ang flower. Sus in taon pagkagwapo mahigala. Gwapo pas nagpadala. Salamat to. Okay. So, number one. Pag muubo gani ka, ang ubo, musabay nga pag ginhawa ni mo glaom, muhutoy din ka. Kana siya. Naay posibilidad nga ang ubo, gikan sa imong bronchus. Diri ba sa tubo ba? Gikan sa imong tutunlan, paingon sa ubos. Muna siya usually good ang rason nganong maghutoy ka. Naa siya inflammation oy foreign body na abog na ibay na
nasinghot nimo nga di nimo gusto, unang muhutoy ka. Ginhawa kag laom, unya muubo dahil ka, kana siya, irritation na sa bronchus may gala. Whether it is bacterial, fungal, allergy, bronchitis na siya. Okay? Number 1 to. Unsa may tambal ana? Ay, simple kay may gala. Kay kadaghanan naman na mga foreign bodies naman. Mo inom kag daghang tubig, mudaghan ang imong plema, iluwa nimo tong foreign body. Simple no? Wa biya ko nag-study og antibiotic ha. So, kung dili mangutana na imong doktor, kano sa man ka maubo noy? Muubo ba kag pagginhawag laom o pagpalabas sa hangin nga muhutoy ka? Kay ang katong paggawas sa hangin may gala, gikan kas inhale. Wa kag giubo. Ikaduha. Ginhawa ka laom. Way ubo, dili ka mukatol imong tutunlan. Paggawas, exhale sa imong hangin. Exhale. Muhutoy ka. Ay. Hubak na ba? Hubak na siya. Kay sabayan na siya may gala nga lisod kag ginawa, muhutoy po ka. Ana dayon ka. Mo na siya, bronchial asthma. Kuha, inhale, palawom, foreign body, abog, nga tanan, bronchitis na siya. Di na kinahanglan ka mag-inom og antibiotic. Kaya mga bayot, para lang sa parlor. So, pag pagawas ka sa hangin, may gala, unya muhutoy ka, bronchial asthma. Kung tiguhang na ka, unya kusog ka kaayo mo sigarilyo, kuha, kusog mo sigarilyo, tigulang na ka. Wa kay hubak, pero kusog kong sigarilyo atong bata pa ka. Maski pag niundang ka atong 20 pa imong edad, 40 imong edad, niundang na kag sigarilyo, nagahimo kag COPD, Chronic Obstructive Pulmonary Disease. Santa Cruz Doc, taas man ka ito. COPD na lagot, COPD, basta COPD, pasabot ana, nagsigarilyo na sa una. Maski pagdugay na niundang. So, maglisod po siya ginhawa, paggawas. Pag mo ginhawa siya, paggawason yun niya, muhutoy din siya. Ragag, hubakon. So, ikaduha na to. Ikaduha itong lason nga nang muubo ka. Ikatulo, may gala. Paminaw kay mo kay kani ang the most common nga ubo nga kadaghanan dili ma-recognize sa doktor. Okay. Tibok adlaw, walay ubo. Usay mo ubo lang. Ana lang. Wala na po. Pagkahapon may gala, sugod na siya utoy-hutoy. Mundang, minom tubig, undang. Paghigdaan na may higala, matulog na. Pila lang ka segundo, muhutoy na. Ora nag itoy nga na tamakan. Muhutoy ko. Paghigda pa lang paghigda. Di, kung sa'y buhaton sa pasyente, mulingkod. Wala ang ubo. Wala. Wala gibuyagan siguro na may gala. Ibuyagan siguro na. Why lain pa? Patuthoy. Basig mawala. Dili, no? Ang iyang ubo, tungod sa plema nga gikan sa iyang ilong, muadto sa iyang tutunlan, o nang paghigda niya, mag-agas-agas man tong plema gikan sa iyang ilong, kagaya ng naa siya'y chronic sinusitis, naa siya'y adenoids sa ilong. Unsa man ang adenoids sa ilong? Ang adenoid mga manang, mura na siya og grapes sa imong ilong. Namoy flashlight diha, ipasilip ng inyong ilong kung naay adenoids. Kung dili, sinusitis. Kaila ba mo sinusitis sa ilong? Di po siguro kay mag-training man mo. So, ipatanaw na lang ng doktor kung naay sinusitis. Mao na siya ang two main culprits o two main causes ngano nga muhutoy kag ubo paghigda nimo noy. Mingon kag gibuyagan siguro ko.
Sobras kagwapo na ko, may buyagan. May rabag pareho kang Dr. Kagapi kagwapo. Mabuyagan permi. Dili noy. Sinusitis na siya o adenoids. Usually gyud. Pag ikatulo to ha, ikatulo. Unsa may tambal ana, dili ambroxol, dili carbocysteine. Dili unsa pa man ang inyong mahuna-hunaan, dextromethorphan. Sagulan pag antibiotic, maski pag isa ka sakong antibiotic ba di maayo. Wala man gi-target dito ang rason. Ano nga muubo ka? Ano nga munghutoy ka? Wala. Mao na siya noy nga kung dili gyud ka eksaminon imong ilong nga giubo ka, katawa na mo moron kay sugat-sugat sa pagkatawa ninyo konsulta og doktor, wa gyud tanaw og ilong. Pustaanay pa ta. Pustaanay pa ta kinsa nang inyong doktor mo tanaw og ilong kung giubo mo. Wala pustaanay pa wag yun. Ako rin tawag tanaw og ilong ko magubo. So masakpan ako siya may gana. Dili carbocysteine, dili ambroxol, dili usap ng Formula 44 inyong Panginoon, dili na siya mao. Kaya nga naman, wala man na siya ni-address dito sa reason ngano nga muubo ka. Ang rason ngano mag-ubo ka tungod kay na ay plema o na ay liquid nga manaog dito sa imong tutunlan paghigda nimo. Sinusitis, adenoids. Maghimo man na siya plema noy. Magtulo-tulo na dito sa likod sa imong tutunlan. Mas hindi ka kanotis. Maingon ka sa ako nga, wala man kugi, wala man nagatulo sa ilong, alangan. Mutulo man dito sa likod. Automatic man na siya nga madto sa imong tutunlan. Di, pag abot sa tutunlan, gilok. Mutoy ka. So, wala antibiotic mga manong. Wala. Ang tambalang taon, nasal spray. Ay. Bago na dok bago na dok. Para sa ubo, nasal spray. Ang akong ginagamit baygala, Drixin nasal spray. Kaya nga barato man. Daghan kayo nasal spray. Daghan kayo. Sus in town, napay steroids, dili kinahanglan na. Ang katurang bartohon, Drixin nasal spray. D as in dog, R as in radio. Kay kung wa pa mo nakapatong karon, babay na mo. I as in India, X as in xylophone, I as in Raimundo, N as in Nora Honor, o E as in Elizabeth di ay. Elephant. Drixin nasal spray. Kung mo kakuha, bye-bye. Basta lagi mag-istorya sa Dr. Kagapi dili sa Doktor sa Kahanginan. Diretso-diretso ng tambal noy. So, kung wala mo'y ballpen ganiha, wa mo'y papel, bye-bye. Bye-bye. Usbadok, di ka lood na ko, di maminaw. So, kung wa mo ka dungog ato, balik mo, tanaw mo sa YouTube unyang hapon. Kaya i-upload naman ako pagkahuman o kanang paghuman na sa program sa Doktor sa Kahanginan. So, makita ninyo sa YouTube. Okay. Kato ang ikatulong rason nganong gaubo. Ang ikapat mahigala, unusual kaayo, pero makita nimo usually sa bata. Naay infection sa iyang tutunlan, unang pharyngitis, naay infection sa iyang tonsil, mao na ang tonsillitis, o ubang infection sa baba. So ako na nang silang grupuhon mahigala, igrupo na ko na silang tanan infection sa mouth, ikan sa pharynx, paingon sa tonsils, paingon sa mga ngipon, kana siya, maingon mo nga, ngipon man na dok, anong uhutoy man ka, ngano man. Kana man kung infection sa itong baba mahigala, mo irritate dito sa cough reflex center. Asa man ang cough reflex center? Dili na sa kuan Gaisano Mall Center. Kana siya noy ibabaw o dito sa sa glottis. Unsa man ang glottis noy? Kanang glottis noy mo nang ganghaan sa atong tutunlan nga muagi ang hangin. Glottis. Glottis ang pangalan na. Pag gawas nimo imong dila, muabri na siya. Pag isulod nimo imong dila, musarado na siya. Pag mo istorya ka, magyaw-yaw ka, muabri na siya. Pero kung
tulon ka, musarado na siya. Munang agihanan sa atong hangin. Nana diha ang reflex or cuff reflex center. Okay? Anything, dili na si Inting na to sa New York. Kadumdum mo, kabalo ba mo ng istorya na? Ato si Inting sa New York. Kunya, order siya kape. Oh, ang order niya kape, may gala, kay init man kay, yawa dayon si Inting. Pisting yawa ng kapihan, init man kayo. Duol ang kwan. Duol ang waiter, may gala. Initing. Tubag boss Inting. Init lagi niting. Init lagi ni sir. Mangutana pag initing. Oh, di. Nadto. Mo na nang initing doy. Initing. Oh, okay, init lagi. So, kana siyang glottis, may gala. Kanang glottis. Oh. Pag may mo agi nga plema, aso, baho kay perfume, kana mga perfume nga moabot sa imong dalunggan. Moabot ka. Tungod na siya sa cough reflex. Okay, kung may infection sa baba, maglaway man kano, dili na kamo mga manong diha nga lain mo agi ba. Nga gwapa, magtulo kung laway, adi na maonoy. Adi na maonoy. So, anything infection sa imong baba, magtubig-tubig na siya. Maglaway-laway. Unya makalimot ka, di ka katulon, mato dito sa glottis. Di muubo. So kana silang general classification may gala nga isa sa rason nga nung mang muubo. Okay. Mayingon mo dok. Gitudloon man tanang doktor unsaon pag-examine sa pag-ubo dok. Langan. Unless na mayabas. Unless na mayabas, di dito, disgrasya. Disgrasya. So, diya kung saan na niya hatag og antibiotic mga manong nga manang. Hatag pag bisag unsa nang mga tanang bayot nga piting isuga, wala. Pildi. Di maayo imong ubo. Nya, yubo na ka. Nya, wala ma-diagnose. Inuman pa og kaning ganing luya, disgrasya. Kay kaning luya mahigala, tungod sa iyang kahalang, pag-abot ito sa glottic center, katong cough reflex center, ay, hutoy ka pati sa limonsito. So kung maubo gani ka, ayaw inam og limonsito, ayaw og usa gay nang ginahimong tsa nga luya. Kalimot mo Salabat. Salabat. Ayaw mo panginom ana. Kay masamot na inyong ubo. Once nga mainom na, ma-chronic na ang inyong ubo, pasabot sa chronic ba? Dugay na kayo. Once nga ma-chronic na, wala na tambal no Ulaton nimo tong epekto sa luya. Manon, ulaton nimo pagkasunog sa imong tutulon tungod sa lanson, alasones, limonsito. Ayaw na siya maayo imong ubo. Nga lang ina. There are other or so many causes of ubo sa imong ubo. Imong yun na siyang ipadetermine sa imong doktor kung asa gikan. Ilong ba? Bronchos ba? O sa lungs ba? Dili na makaya mahigalag. Itusnob lang ng stethoscope sa imong dughan. Kunya, pag ginawaon ka, di na makaya. Di na siya ma-diagnose. Di nang lagi kang yun sa ilong. Kaingon sa imong baba, gunitan sa imong tutunlan, paminawon imong baga, aron may bawaan kung unsay rason nganong nga gaubo. Ang ikaunom nga higala, kung naglista mo diha, tambal. Kung nagainom og mga pang high blood nga naay pril, captopril, perindopril, basta na pril, muubog yung ka more than 30 days after taking the medication. Para sa high blood, high blood. Tanan pril, captopril, perindopril, bambot ang sa panang pril diha, basta na pril sa tumoy. Munang iyang apelyido. So, pag nagainom ka na, tanawan na inyong tambal kung naabay pril diha, captopril, perindopril, unsa pa na mga pril diha, undangon na nimo kung nagahutoy na ka. Unay lisod na kay kadaganan sa inyo,
mudawat las tambal, inom las tambal, dili mangutana unsa may mga side effect aning tambalan nako dok. Unsa man ni siya? Napay uban doktor wa pud kahibalo, di disgrasya. Pareho na mong inosente. Ha? Ha? Mao ni siya ang rason mahigala nga naay doktor sa kanginan since 2004. Kay kadaghanan sa mga pasyente, modawat lang in town sa tambal, wala nakahibalo unsay side effect. Kabalo man mo sa ako nga sa ako ko gikan ng mahupong imong tiil tungod ng amlodipine, di ba? O, kamong mga tigpaminaw sa doktor sa kahanginan, asa pa mo kadungog na, gikan man na sa ako eh. Ako man istorya sa inyo nga dugay-dugay mo inom ang amlodipine, mahupong inyong tiil. Karon na ibago. Ubo. Pag na April, Kaptopril, Rindopril, mga sana, kana isa na sa rason nga nung muubo ka. Okay. Last 5 minutes. Pag mainom og tambal mga manang, gireseta sa doktor. Moabot na mog 3 ka adlaw mohutoy pa mo mali ang tambal. Undangi. Magkuha og second opinion. Dok, dito naman to niadto na ko kang Dr. Guapo, dok. Gihatag ning tambal, dok. Apa man gihapon ko maayo, dok? Di ang ikaduhang doktor mayon nga sige daw tanaw na nato. Unya mo examine ko no. Pag-examine ko no, chest x-ray. Pag chest x-ray na ay plema na ay tubig imong baga. Unya kay i-reading man na sa radiologist ka pneumonia. Kasi may tuhuan nimo, katong doktor nimo o katong radiologist nga nagbasa lang og negative sa x-ray. Na kay pneumonia, sir. Gitabasa sa imong doktor, naman daw kay pneumonia. Pero wa say madungog nga plema sa imong baga. Kisa may accurate? Katong x-ray o katong stethoscope magigamit sa imong doktor? Mo na problema no. Okay, alam nga na maingon mo nga basig ka ni o basig ka na dili ang imong doktor mo istorya na ba? Amo desisyon nga nagtubig imong baga mo nang niubo ka. O isa unom ikapito na siyang rason nga umuubo ka na ay tubig imong baga. Way labot pa tang TB kay kabalo na mo unsa ng TB mo ubo man gyud, di ba? O man ti labot putong na dako kay utang kay kaubog gyud. So kanang naiplema ang imong baga, nagaplema imong baga pag x-ray tubig ang basa. Isa may tuhuan nimo ang imong doktor o ang radiologist nga wala na examine sa imo. Ang imong doktor noy, ang imong doktor dili man siya tubig ba? O dili man siya pneumonia ba? Kay wala man kay madungog nga kuan gyud sound nga maingon nga pneumonia siya. Muna noy. Daghang kay natusukan nga dughan ba kay ingon nga na ay tubig ang baga, wa di ay. Muna noy. So, ang imong doktor mo desisyon kung unsay maayo sa imo. Ingon mo, dok, sa mga di man ta ka salig anang ubang doktor, dok. Pangita gud mo kanang kasalig mo, pagpila na mo katuyig balik-balik, katoy imong atuan pirmi. Unya mangutana gyud mo, dok, diagnose man kog pneumonia, dok. Wala man ko gaubo. Pirmi ko ana kadungog mahigala. Gi-diagnose ko nga pneumonia, dok. Wala man ko gaubo. Wa may sakit akong dughan. Uy, sakit akong likod. Wala gitanan. Nganong naman ko pneumonia dire. Mao na sa noy. Pirmi na siya noy. Pirmi na siya. Unya kung tuho ang imong doktor nga na kay pneumonia pinaagi lang sa chest x-ray, patay kang bata ka. Mao lagi. That's the reason why doktor sa kanginan exist. Tungod ana, gihimuan gyud kog mobile app, diagnose yourself nga naa sa Google Play. Tungod ana, dili mo gyud mo makabalo gyud mahigala kung ang imong doktor accurate ba, tama ba siya, kay wala siya kaila sa imo. Number 1 gyud mahigala is know your doctor as you know your mother-in-law. To? Volunteer gito.
kailagyo ka sa imong mother-in-law pareho sa doktor. Ha? Kailangan kailagyo ka. Kay kung dili mo magkaila mahigala sa imong doktor, moadto lang ko dito kaysa sa 5 ka tuig. Di mo magkaila. Gamay lang tanaw sa doktor nga wa kaila sa imo. Diagnose na dahil kag cancer ba? ha? Ang tinuod nga amigo ni mga doktor, kani ang last word na ko ngayala. Karong buntaga. Kung kaila ang imong doktor sa imo, nga di na siya mutan-aw sa imong record, mutan-aw lang na sa imong ngong ba? Uday, nga namang luspad man kakaron. Wala biya na siya ni gamit og hemoglobin na. Wala na ni gamit og CBC, nga namang luspad man kakaron day. Nagay problema day. Una ba kay gibati? Wala man dok. Dato ko ron. Tanaw din siya sa imong mata. Anong yelo man na imong mata day? Walay laboratory na day. Walay laboratory. Gawas na imong dila day. Pag gawas sa dila, luspad pas nangamatay ba? Anemic yung kagyod. Medyo tayo problema ani ba? Gunit sa tiyan. Uy. Nirisiko nang na imong atay day. Mura magkarnes bangkiruhan. 5 ng kaadlaw. Wala sa freezer. Wala kong giingon mahigala. Know your doctor very well. Istorya. Kung nagdali siya, kambihay ay. Kambihay na imong doktor, nagdali na siya. Sultig yung kung sa imong problema. Imo nang, kamo mangonsulta mo, o diretso lang mag-istorya sa doktor nga dili mo pagkamayo sa istorya, alpak na ba? Sa di pa mo musunod sa clinic, mahigala, mag-practice na mo. Dok, niyaging bulan, dok, sige magkughutoy o kubo. Usually, dok, muubo ko sa gabi. Ay, pastilan, Santa Cruz Dicos. Mingon ng doktor nga, wak kay balo. Nga naman dayo, sa ilabot sa adlaw o sa gabi ing ubo. Karon na kay balo na mo. Di ba? So, inyong iratsada ang inyong history. Eksakto yun kung sa'y naitabo. Kung sa'y mga tambal inyong giinom o kung sa'y laboratory gihimo. Diha, ang imong doktor, Clarix kaya. Clarix kaya na siya. Di pa siya ka-examine sa imo, na siya impression. Na siya diagnosis. Pag ang imong doktor wa pay diagnosis, paggunit sa imo, ay babay. Magpakapa na siya ang sa iyang himuon. Di niya makita ang rason. Anong ga? Ubo ka. Si doktor kagabi ini, sa doktor sa kahanginan.